Sinutubigan sa kabuhat sa mga apostoles. Ubiganin nila bilang panahon pagpamati sa pagtutlo sa mga apostoles sa iligsuon na pagpapikuban nila o sa pagpapitay sa pagpamahon o sa mga pagpapahon. Nagsusunod ang kabuhat ng kanalaman na hindi mo pinahagi sa mga apostoles tungod din ini ang tanan giabot o kaginala o kahadlo. Ang tanang mga magtutuo ng padayon sila Kami sa simbahan mga friendship. Pasalamati ang Ginoo dahil siya maano. Ang iyang luma wala yung katapusan. Pasalamati ang Ginoo kay siya maano. Ang iyang luma wala yung katapusan. Pasultiha ang balayo ni Israel. Ang iyang kaluboy na galungkad sa pangkuran. Pasultiha ang balayo ni Aaron. Ang iyang kaluboy na galungkad sa pangkuran. Pasultiha sila na mahadlong sa Ginoo. Ang iyang kaluboy na galungkad sa pangkuran. Pasalamati sa Panginoon. Mga igsoon sa misa na halad na panglakaw ang paglaong ni Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Diba friendship, kanindot kay pamation ang gingon sa pari. Manglakaw ka uban sa kalinaw. Hallelujah, hallelujah. Sana kayo friendship. Pamation. Gitan ka sa simbahan, praise God. Kaya kinahanglan kita magsimba mga friendship kay ang pari mo ginong instrumento sa kasaan ng Diyos para matag og blessing sa pagsapagsak nato mga friendship. Gawas namin ana ang mesa. Bakit po siya sa mga pit? Ari tadi di manakay? Palit sa daw siya og tsinelas si Kuan. Banan sa nato. Ma'am, Nagdali ako kay ina kay late na ako. Oh, kaya pa. magsimba kita mga friendship kay Kuan. Gana kaya tong pamati human sa simba. Nakapamati ta sa pulong sa Ginoo. Mura pa og gaan ang atong Kuan. Tong dughan mga friendship na nakadungog ta sa ebanghelyo gikan sa simbahan. Nagibasa sa pari. Man sa simba, nagpalit sa nagchinelas mga friendship. Ni si Malin kay yung chinelas silis na. Palitan daw niya og chinelas. Asa ba ta sa Banglaran? Kuan, kuan na lang ta. Asa? Katong dito sa Unicity bitaw. Ah, dito po. Oh, dato. Para o dato na. Napo diha sa Baklaran. Asaan na ta? Oh, mas barato ra sa Baklaran no. Sige, diyan lang ka sa Baklaran kay kuan ra barato. Baklaran? Ya, nahan. Ah, kung tidak hanggang sige ka unahan. Oo, diha unahan. Ang pangat. Nga namig Baklaran mga friendship, magtanaw-tanaw mi dito sa Baklaran sa mga kuan kita na mo dito. Na mga sanina o nais kayo. Di na sulod na. Adi sulod magya. Nay chinilas direte. Mga sanina naman siguro niya. Oh, lagi wala lagi din ha. Mga sanina ra na ani lagi. Dito ta. Dito ta sa Unicity.
chinelas, mga sangina ra ila dito, mga dress, mga pantalon. Dili ko kapalit lens sa kuan, tong Skin Perfection. Oh. Parang Unicity. Welcome to Unicity again mga friendship. Mangoli na may mga friendship. Di kami sa Unicity. Wala ko makuha dito video. Kaya na-music sa mga picture na lang may tulong. Ate Marlene. Palit na yun
Salamat. Yan. Nakaabot na jud ni mga friendship diri sa among lugar sa Belia. Mga friendship mo ni diri ah. Init lang kaayo karon ah. Sada kayong panahon, hayag kaayong langit. Di kag palit sabon, Len? Ha? Palit ka sabon? Ayo! Ayo! Una ka, te? Palit sa mi darig sabon. Dungan na tayo. Ayo! Palitang sabon. Lasa kang tao. Palit me. Sabon humot. Palit sa mig sabon mga friendship kayo may sabon humot. Sabon humot amo sa nga sabon humot din. Nice safeguard or katong nice silka na lang Lin. Silka lang ang puti. Anong puti ah. 22. Tag 22 daw. Anday. Ande. Uy, ay wad dagi call. Last one. Bugasan. Unsa pa Lin? Sabon na bahay. May hatag ni dyan eh. Bar? Ano man ikaw? Kaya nga, sa first door og kang matif. First Tapat na mo kang matip na. Ay, bar po din nga sabon. Isa ka putol. Tight yan, ano ba ti? Ay. Naa sila yung sorp Lin. Unsa man nimo? Sorp? Anong tight? Tide daw. Sarap. Shampoo ito ka. Shampoo. Tapos ano pa? Shampoo daw yun. Alam ko. Ano ng sunsilk? Color. Green. Isara. Mm. Okay. Manami palit mga friendship. Among personal needs. Personal needs ni Malin. Ayaw sa kapapaglin. Dapat ta dire straight. Pwede good. Hindi kayo sarado na kanunaya. Mm. Saging buwang. Tagan kay saging dara mga friendship o bakanting Buwang na lote. naman Mga saging ilang mga tanom mga friendship. Anay gawang oh, pwede na matuba oh. Tulong ka mga tag-ito anak. Walay gidya dani mga friendship ang nagtanom ani si Melvin. Paunahay. Nantod ni daghan na siya ni tubo. Una lang kisay una makatuba kay wa may tadya daning yuta. Bakante man ni. Wow. Bakanti. Di, bakanti lagi na. Abot kasi tag-iya na. Yan na nami din sa amo ang yung kuan. Kabalayanan. Abot nami. Abot nami mga friendship.
Okay mga friendship, thank you for watching my video mga friendship. That's all for today. And God bless you. I love you all mga friendship. We're here. Okay, bye bye. See you soon. My next vlog.